Murag padung na gini babungkag na po ang alyansa mga par kay nga giblame naman nila si Kuan, si Tiangco ang campaign manager nga, pero gitubag sa sila sa campaign manager sa alyansa mga par ug unsa gihinungdan nganong nangapildi ang ilang mga senador nga gipang endorse sa alyansa. So ang tubag ni Tiangco mga par sa pagapildi sa mga senador sa alyansa nga tungod ay sa plano nila nga gusto nilang ipalagpot si Sara Duterte sa pagka vice presidente. So mayong adlaw kanatong tanan mga par, ug ilabi na gyud sa akong mga supporters ug sa akong mga subscribers ug sa akong mga viewers. Daghan ing salamat ninyo mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. Kung sa katong wala pa naka-subscribe sa akong channel, palihaw lang kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong ipang-upload nga mga video. So karon mga par, ang alyansa nag-away-away na sila karon mga par. Gubot kayo ang alyansa karon kay ang campaign manager sa alyansa na si Tiangco gibasol sa management sa alyansa mga par kay nganong nangapilde ang mga senador nga gipang endorse ni BBM. Nga suko sila mga par, nag-away-away na ron ng ilang gibasol nila si Tiangco nga sa kapildihan sa ilang mga senador. Halos-halos magud ang mga senador nga gipang endorse sa alyansa mga par, wala gyud makadaog. Ang nasalbar nga nakadaog si Amy Marcos o si Camille Villar. Nasalbar gyud ang duha mga par kay tungod sa ilang pagbali. Kay wa pa ni sila mo bali nin duha mga par, panin mo kuyog ni Sara sa last hour. Di yun ni mga daog ang duha mga par. Murag padung na gini babungkag na po ang alyansa mga par kay nga giblame naman nila si Kuan, si Tiangco ang campaign manager nga, pero gitubag sa sila sa campaign manager sa alyansa mga par ug unsa gihinungdan nganong nangapildi ang ilang mga senador nga gipang endorse sa alyansa. Ang tubag ni Tiangco mga par sa pagapildi sa mga senador sa alyansa nga tungod ay sa plano nila nga gusto nilang ipalagpot si Sara Duterte sa pagka vice presidente. Gusto nilang ipa-impede si Sara. Mao gid na hinungdan mga par nga nganong nangapildi ang mga senador nga gipang endorse ni BBM. Nya de mga par katong pagpirma di ay sa mga congressman sa pagpa-impeach ni Sara. Ang kapalit di ay ito mga par, bukti di ito sa budget di ay kay kung dili sila mo pirma ug walay mo pirma mga par, dili di tagaan og budget. Giday budget ang mga congressman ato mga par kung dili mo pirma sa impeachment o dili di ay ang sakto ang ilang rason nga par nga ilang ipa-impeach si Sara kay tungod sa confidential funds ni Sara. Ang rason gid di ay nga gusto nila nga mapa-impeach si Sara kay naay plano si Martin Romualdez nga mag vice president. Managi na nikamot mayo si Martin Romualdez mga par nga kanang mapa-impeach yun nila si Sara kay siya man day ang nagplano nga pupuli ni Sara Duterte. Nya unsaon man tong mga budget mga par nga gihatag sa kuan, gihatag sa Malacañang nila, gihatag sa Kongreso nga gibot baying man naapa kay project nga mahitabo ato, naapa kay project nga mahimo ato nga gibot baying man sa mga congressman. Mo na katong mga congressman sa Manila, katong membro sa Quadcom nga nagbot baying nga nasakpan. So wag yun kadaog kay nasakpan man sila nga nagbot baying. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel
Unya, palihog kog subscribe mga par para ma-update pa mo sa atong ipang-upload nga mga video.